Mga panultihon, Kapitulo 18. Ang tawo nga dili makighugoy-hugoy naghuna-huna lamang sa iyang kaugalingon ug musupak sa bisag unsa nga giisip sa uban nga husto. Ang buang-buang dili magsapayan kung may masabtan ba siya o wala, basta lang nga makapadayag siya sa iyang panghuna-huna. Ang sala o kaulawan dili gayud magbulag. Kung mawala ang dungog, mubanos ang pagbiay-biay. Ang isulti sa tawo usahay mahimong tinubdan sa kaalam, lalom kini daw dagat og nag-agas daw sapa. Dili makatarunganon ang pagdapig sa sad-an ug ang paghikaw ug hustisya sa walay sala. Tungod sa pagpataka ug buka sa iyang baba, ang buang-buang makatilaw ug sagpa. Kung siya mosulti, nagdaot lang siya sa iyang kaugalingon, kay malaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong. Ang mga tabi daw lamiang pagkaon nga lami kaayong tunlon. Ang taong tapulan sama kadautan sa taong tigguba. Ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong turi nga kadangpan sa mga matarong aron paglikay sa kadaot. Ang mga dato nagtuo nga ang ilang bahandi manalipod kanila sama sa habog nga paril libot sa syudad. Sa wala pa ang katalagman, ang tawo mapahitas-on, apan ang pagpaubos mag-una sa kadungganan. Pamati una sa dili ka pa motubag, aron dili ka maulawan ug mahisama sa buang-buang. Ang tinguha sa tawo sa pagpakabuhi sa panahon sa balatian makalig-on kaniya, apan kung mawad-an siya niini, hayan nga mamatay siya. Ang mga taong maayog panabot gusto ug andam kanunay nga makakat-on. Kung gusto kang makikita sa usa ka dakong tawo, dad-i siya gasa ug mulampos ka gayud sa dakong kasayon. Ang unang mosulti sa usa ka husay murag husto, hangtod nga sukit-sukiton na siya sa iyang kontra. Kung ang duha ka tawo nga gamhanan mooy magkaatbang sa hukmanan, ang ripa makasulbad sa ilang panagbingkil. Tabangi ang imong igsuon og manalipod siya kanimo daw usa ka lig-ong syudad, apan kung awayon mo siya, dili kaniya tabangan. Kinahanglan nga sagubangon mo ang sangputanan sa imong gisulti. Ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi. Busa, kinahanglan nga dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti. Kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan. Magpaila ka na nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Kung ang musulti kabos, mugamit siya sa maikugong mga pulong, apan ang dato hait og sinultihan. May matang sa panaghigalaay nga dili mulungtad og dugay, apan may mga higala nga mas maunongon pa kaysa mga igsuon.